Major Prophet, Book of Isaiah, Class Note number 5. Ang pagkadiyos ni Kristo diha sa propesya ni Isaiah. Una natong hisgutan, mao ang mga deklarasyon ni Isaiah labot sa pagkadiyos ni Hesu Kristo. Diha sa Isaiah 9:6, atong makita ang mga ngalan nga naghulagway sa pagkadiyos ni Kristo diha sa propesya ni Isaiah. Isaiah 9:6. Kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipi sa pakigdait. Una nga gisgutan ni Isaiah mahitungod kang Kristo, mao nga siya gitawag nga makagagahom nga Dios. Hinumdumi, ang pulong Almighty sa English nga pinulungan dili ang superlative nga forma sa pulong nga mighty sa Hebrehanon, sama sa paggamit niini sa in English. Ang pulong Almighty nga gigamit ni Isaiah nagkahulugan og igo sa tanan or all sufficient sa English. Sa in English, ang pulong mighty o makagagahom usa kini ka pulong nga deklaratibo. Apan ang pulong mightier o labaw nga makagagahom usa ka pulong nga komparatibo. Sa mga publikasyon sa mga saksi ni Jehovah, ang ilang pagtulun-an kanunay nagpunting nga si Jehovah mao ang labing gamhanan nga Dios. Ang mga publikasyon sa Watchtower o ang bantayan ng Tore nagtudlo nga si Jehovah mao lamang ang labing gamhanan nga Dios, Almighty God. Base kini sa ilang pagsabot sa mga bersikulo sama sa Pinadayag 15:3 ug Genesis 17:1. Gitudlo nila nga si Jesus mao ang panganay sa tanang kabuhatan ug nga siya gitagana sa Amahan, si Jehovah, ingon nga hari ug manluluwas. Kanunay nilang gipasiugda nga si Jesus nagpasakop sa Amahan ug nagkutlo sa mga bersikulo sama sa Juan 14:24 diin giingon ni Jesus ang Amahan labaw pa kay kanako. Busa sa mga libro ug magasin sa mga saksi ni Jehovah, dili sila motuo nga si Jesus katupong o parihas o gahom sa Amahan. Alang kanila, si Jehovah ang tinubdan sa tanang gahom ug si Jesus nakadawat sa iyang otoridad gikan sa Amahan. Sa laktod nga pagkasulti, ang ilang mga literatura nagtudlo nga si Jehovah mao ang supremo ug ang labing gamhanan samtang si Kristo giila nga anak sa Dios nga ubos sa Amahan sa posisyon o gahom. Karon, atong ikumpara ang Jeremiah 32:8. Disa ang makagagahom nga Dios na ilhan nga Jehovah sa mga panon. Og tan-aw nato ang Isaiah 10:21 og ang Revelation 1:8, disa kon itandi nato sa Revelation 1:17-18, atong makita nga si Kristo ang gihulagway sa mga bersikulo. Jeremiah 32:8 nga nagapakita og mga mahigugmaong kaluoy sa mga linibo og nagabalo sa kasalanan sa mga amahan sa sabakan sa ilang mga anak nga mingsunod kanila. Ang labing dako ang makagagahom nga Dios, si Jehovah sa mga panon mao ang iyang ngalan. Karon atong itandi sa Isaiah 10:21. May usa ka salin nga makabalik nga mao ang nahabilin ni Jacob ngadto sa Dios nga makagagahom. Revelation 1:8. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, nagaingon ang Ginoong Dios, ang karon, ang kaniadto ug ang muanhi, ug ang makagagahom. Sumatod pa sa Jeremiah, si Jehovah mao ang makagagahom. Unya, mausab ang gihisgutan ni Isaiah sa Isaiah 10:21. Apan matod pa sa Revelation 1:8, si Kristo mao ang makagagahom nga Dios. Revelation 11:17 nga nagaingon, nagahatag kami kanimo og mga pasalamat, Ginoong Dios, ang makagagahom nga mao ikaw ang karon ug mao ikaw ang kaniadto, kay gigamit mo ang imong dakong gahom ug naghari ka.
Revelation 19:6. Og nadungog ko ang tingog ingon sa usa ka dakong panon nga langitnon, og ingon sa hinaganas sa daghanang mga tubig, ug ingon sa tingog sa makusog nga mga dalugdog nga nagaingon, Hallelujah! Kay naghari ang Ginoong Dios nga makagagahom. Sumala pa niining mao nga mga teksto ang gipasabot ni Isaiah nga makagagahom nga Dios, ug maingon man ang gipasabot ni Jeremias, mao sa Hesukristo nga gipasabot sa libro sa Revelation o pinadayag. Kaduha nga pulong nga naghulagway sa pagka-Dios ni Kristo, mao nga si Kristo gitawag nga amahan sa kahangturan. Igsoon ko sa Dios, dili lang dunay mga ngalan nga naghatag hulagway sa pagka-Dios ni Kristo diha sa propesiya ni Isaiah. Ikaduha natong hisgutan mao ang pulong adunay o Ginoo, Lord, diha sa sulat ni Isaiah. Isaiah 6:1. Sa tuig sa pagkamatay ni Hari Uzzias, nakita ko ang Ginoo nga nagaingon sa usa ka trono, hataas ug tinuboy. Ang iyang mga sapot nakapuno sa templo. So aha nato makita ang pulong adunay niining mao nga teksto. Atong makita sa pulong Lord. Ang Hebro nga pinulungan mao ang adunay. Ang pulong adunay diha sa propesiya ni Isaiah, hinumduman nato gikonektar kini ni Isaiah kang Jehovah ingon nga Ginoo. Atong ipadayon ang verse 3 ug ang verse 5. Og ang usa misinggit sa usa ug miingon, balaan, balaan, balaan. Si Jehovah sa mga panon, ang tibuok nga yuta na puno sa iyang himaya. Verse 5. Unya miingon ako, alaot man ako kay patay na ako. Tungod kay ako usa ka tawo nga mahugaw og mga ngabil, og ako nagapuyo sa taliwala sa mga tawo nga mahugaw og mga ngabil, kay ang akong mga mata nakakita sa hari, si Jehovah sa mga panon. Ang sunod mao ang tudling sa mga pulong nga mopunting ngadto sa pag-andam sa dalan alang sa Dios. Isaiah 40 verse 3. Ang tingog sa usa nga nagasinggit, andaman ninyo sa kamingawan ang dalan ni Jehovah. Himo ang patag sa kamingawan ang usa ka halapad nga dalan alang sa atong Dios. Sa bag-ong tugon, gipaila ni Juan Bautista ang iyang kaugalingon isip katumanan niini nga tudling samtang siya naguna kang Kristo aron andamon ang iyang dalan. Juan 1:23. Siya miingon, ako mao ang tingog sa usa nga nagasinggit sa kamingawan. Tul-ira ninyo ang dalan sa Ginoo, sumala sa giingon ni Isaias nga manalagna. Busa klaro kayo diha sa Biblia nga si Hesukristo mao si Jehovah o Elohim sa daang tugon. Ikaupat nga atong nisgutan, pagtawag ni Jehovah nga walay katapusang kahayag alang sa Israel nga mopuli sa adlaw ug sa bulan. Isaiah 60:19-20. Ang adlaw dili na mao ang imong kahayag sa adlaw, ni tungod sa kahayag mudanag ang bulan kanimo, apan si Jehovah mao ang kahayag nga walay katapusan kanimo, ug ang imong Dios mao ang imong himaya. Ang imong adlaw dili na mosalop, ni ang imong bulan mo himatayon, kay si Jehovah mao ang imong kahayag nga walay katapusan, ug ang mga adlaw sa imong pagbalata pagatapuson. Sa bag-ong tugon, ang kordero mao ang kahayag, ug gipaila ni Juan nga kini mao si Hesukristo isip kordero sa Dios. Atong basahon ang pinadayag 21:23. Ug ang syudad walay kinahanglan nga pagahayagan sa adlaw ug sa bulan, kay ginaiwagan siya sa himaya sa Dios, ug ang kordero mao ang iyang suga. Juan 1:29. Sa adlaw nga mosunod, si Juan nakakita kang Hesus nga nagapadulong kaniya ug miingon, tan-awa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Ikalima, Isaiah 45:21. Ipahayag ninyo og ipagula kini, oo, pasabot sa buta sila pagtingog, kinsay makapakita niini gikan sa kanhing panahon. Kinsay nakapahayag niini kaniadto? Dili ba ako si Jehovah? O wala nay laing Dios gawas kanako?
usa ka matarong nga Dios ug usa ka manluluwas, wala nay lain gawas kanako. Panumpa ni Jehova sa iyang kaugalingon mao nga ang matag tuhod muluhod ug ang matag dila musugid nga siya lang ang Dios. Giingon sa Filipos 2:10 ug 11 nga sa ngalan ni Jesus ang matag tuhod muluhod ug ang matag dila musugid nga si Hesukristo mao ang Ginoo. Kurios, ang pulong Griego nga kanunay gigamit sa paghubad sa Hebrehanong pulong Jehova. Matud pa sa Filipos 2:10 ug 11, aron nga tungod sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod mga piko sa mga butang sa langit ug sa mga butang sa yuta ug sa mga butang sa ilalom sa yuta. Ug aron ang tanang dila managsugid nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Hinumdumi, ang matag tuhod dili muluhod sa duha ka managkalahing tawo. Tungod kay gipadayag ni Jehova sa Isaiah 42:8, ako mao si Jehova, kini mao ang akong ngalan, ug ang akong himaya dili nako igahatag sa uban, ni ang akong pagdaig sa mga linilok nga mga larawan. Tataw kaayo ang nasulat sa Biblia, si Hesukristo mao si Jehova sa daang tugon. Matud pa sa Filipos 2:11, ug aron ang tanang dila managsugid nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Sunod nga atong pagatukion mao ang mga titulo nga samang gihatag kang Jehova sa libro sa Isayas ug kang Hesukristo sa bag-ong tugon. Una, ang titulo sa pagka manunubos. Isaiah 44:6, mao kini ang giingon ni Jehova, ang hari sa Israel, ug ang iyang manunubos si Jehova sa mga panon. Ako mauman ang nahauna, ug ako mauman ang nahaulahi, ug gawas kanako wala nay Dios. Mabasa usab nato sa Isaiah 43:14, Isaiah 47:4, Isaiah 63:16, ug mahimo nato kining itandi sa Galatia 3:13. Si Kristo mitubos kanato gikan sa pagtunglo sa kasuguan, kay gitunglo siya tungod kanato, kay nahasulat na, gipanunglo kadtong tanan nga gibitay sa usa ka kahoy. Maingon man sa 1 Pedro 1:18, sa hingsayran ninyo nga kamo wala pagtubsa gikan sa walay pulos ninyo nga pagkinabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan pinaagi sa mga butang nga magabok ingon sa bulawan kon sa salapi. Ikaduha, ang titulo ingon nga bugtong manluluwas, the only Savior. Isaiah 43:11, ako, bisan ako, mao si Jehova, o gawas kanako, wala nay manluluwas. Isaiah 45:21, ipahayag ninyo og ipagula kini, oo. Pasabot sa buta sila pagtingob, kinsay nakapakita niini gikan sa kanhing panahon. Kinsay nakapahayag niini kaniadto, dili ba ako si Jehova, ug wala nay lain Dios gawas kanako. Usa ka matarong nga Dios ug usa ka manluluwas, wala nay lain gawas kanako. Kung atong itandi kini diha sa mga buhat 4:12, matud pa, ug diha sa lain walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa taliwala sa mga tao nga diha kaniya nga mga luwas kita. Ang manluluwas nga gisgutan ni Isaiah mao sa Hesukristo diha sa buhat 4:12. Ikatulo, ang titulo ni Kristo sa pagka magbalantay. Isaiah 40:11, siya magapasibsib sa iyang panon sama sa usa ka magbalantay sa karnero, iyang tigumon ang mga nating karnero diha sa iyang bukton ug kuguson sila diha sa iyang dughan. Og sa pagkamapuangoron, magaanak siya ni adtong adunay magagmay pa. Salmo 23:1, si Jehova mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Atong itandi sa Juan 10:11, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero.
Ang maayong magbalantay sa mga karnero nagahatag sa iyang kinabuhi tungod sa mga karnero. Dugang panato nga basahon ang bersikulo 14 o bersikulo 16. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero, ug ako nakaila sa ako, ug ang mga ako nakaila kanako. 16. Ug ako adunay uban nga mga karnero nga wala niining turila, nga kinahanglan usab nga ako silang pagadadon, ug magapatalingog sila sa akong tingog, ug sila mahimong usa ka panon, usa ka magbalantay. Ikaupat, ang titulon sa pagkahari sa Israel. Isaiah 43:15. Ako mao si Jehova, ang imong balaan, ang magbubuhat sa Israel, ang imong hari. Isaiah 44:6. Mao kini ang giingon ni Jehova ang hari sa Israel, ug ang iyang manunobos si Jehova sa mga panon. Ako mauman ang nahauna, ug ako mauman ang nahaulahi, ug gawas kanako wala nay Dios. Atong itandi kini sa Juan 1:49. Si Nathaniel mitubag kaniya, Rabay, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Juan 12:13, na nagkuha sila sa mga palwa og nanggula sa pagdawat kaniya og na nagsinggit sila, Hosana, dalaygon ang hari sa Israel, nga ming-anhi sa ngalan sa Ginoo. Og ang ikalima nga titulo nga atong hisgutan, ang titulon sa pagkauna o katapusan. Isaiah 44:6. Mao kini ang giingon ni Jehova, ang hari sa Israel, ang iyang manunobos si Jehova sa mga panon. Ako mauman ang nahauna, ug ako mauman ang nahaulahi, ug gawas kanako wala nay Dios. Pinadayag 1:11 nga nagaingon, ang imong ginatan-aw isulat mo sa usa ka basahon, ug ipadala mo sa 7 ka mga iglesia ngadto sa Efeso, ngadto sa Esmirna, ug ngadto sa Pergamo, ug ngadto sa Tiatira, ug ngadto sa Sardes, ug ngadto sa Philadelphia, ug ngadto sa Laodicea. Sa 17, og sa nakita ko siya, napukan ako nga daw patay diha sa iyang mga tiil. Og gitapin-an niya ako sa iyang mga kamot nga tuo nga nagaingon, ayaw kahadlok. Ako mao ang nahauna og ang nahaulahi. Pinadayag 2:8. Og sulatan mo ang manulunda sa iglesia sa Esmirna, ang nahauna og ang nahaulahi, ang namatay ug ang nabuhi pag-usab, nagaingon ni ining mga butanga. Sunod nga atong pagatukion, mao ang mga buhat nga parihong naghulagway ni Jehova sa Isaiah ug ni Hesukristo sa bag-ong tugon. Kini nga mga buhat giingon nga si Jehova ug si Kristo nagbuhat sa samang mga butang. Una, ang buhat sa paglalang. Gisaysay ni Isaiah nga si Jehova naglalang sa tanang mga butang o gibuhat niya kini nga nag-inusara pinaagi sa iyang kaugalingon. Isaiah 44:24. Mao kini ang giingon ni Jehova, ang imong manunobos og siya nga nag-umol kanimo gikan sa taguangkan. Ako mao si Jehova nga nagabuhat sa tanang mga butang, nga mao lamang ang nagabuklad sa mga langit nga nagakatag sa yuta kinsabay uban kanako. Kini nga mga tudling sa mga pulong gisaysay usab sa bag-ong tugon nga si Kristo naglalang sa tanang mga butang. Juan 1:3. Ang tanang mga butang gihimo niya, og sa wala siya walay bisan unsa nga mahimo nga nahimo. Kolosas 1:16. Kay diha kaniya gibuhat ang tanang mga butang sa mga langit ug ania sa yuta, mga butang makita ug mga butang dili makita, bisan ang mga trono kon ang mga kaginuohan, kon ang mga kapunuanan, kon ang mga kagamhanan, ang tanang mga butang gipamuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. Ikaduha, ang buhat sa pag-okit. Gisaysay ni Isaiah nga si Jehova nag-okit sa iyang gugma alang sa Israel sa mga palad sa iyang mga kamot. Isaiah 49:16. Ania karon, ako na ikaw nga gisilsil sa mga palad sa akong mga kamot, ug ang imong kota ania kanunay sa akong atubangan.
Ato kining itandi sa Salmo 22:16. Kay ang mga ero na naglibot kanako, usa ka panon sa mamumuhat sa kadautan, na naglikos kanako. Gipalagbasan nila ang akong mga kamot ug ang akong mga tiil. Kini nga mga tudling sa mga pulong natuman sa paglansang ni Kristo didto sa cross. Ug kini ang gipasabot ni Isaya nga pag-ukit sa iyang gugma diha sa iyang kaugalingong mga palad. Mabasa usab nato kini sa Sekaraya 12:10, Sekaraya 13:6 ug Juan 20:25. Ikatulo, ang buhat sa pagluwas. Isaiah 35:4. Ingna sila nga adunay mahadlokon nga kasing-kasing, palig-una, ayaw kahadlok, ani akaron ang inyong Dios moanhi uban ang panimalos, uban ang pagbalo sa Dios, siya moanhi ug muluwas kaninyo. Isaiah 45:22. Tumoto kamo kanako ug mga luwas kamo, tanang mga kinatumyan sa yuta, kay ako mauman ang Dios ug wala nay lain. Ato kining itandi sa Mateo 1:21. Ug siya magaanak og usa ka anak nga lalaki, ug pagatawgon mo ang iyang ngalan Jesus, kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. Lucas 2:30. Kay nakita ko sa akong mga mata ang imong kaluwasan. Ang manluluwas nga magaluwas sa Israel nga gihisgutan ni Isaya mao si Hesukristo sa ato ang panahon. Ikaupat, mao ang buhat sa paghari. Isaya 40:10. Ania karon ang Ginoong Jehova moani ingon sa usa ka makagagahom, ug ang iyang bukton mohari alang kaniya, ug ang iyang balos anaa sa iyang atubangan. Atong itandi sa Pinadayag 19:16. Ug sa panapton sa iyang dapi-dapi na hasulat kini nga ngalan, Hari sa mga hari, ang Ginoo sa mga ginoo. Ikalima, mao ang buhat sa panimalos, batok sa dautan. Isaiah 35:4. Ingna sila nga adunay mahadlokon nga kasing-kasing, palig-una, ayaw kahadlok ani akaron ang inyong Dios moanhi uban ang panimalos, uban ang balos sa Dios, siya moanhi og magaluwas kaninyo. Kini matuman diha kang Kristo. Ikaduhang Tesalonica 1:8. Nga sa siga sa kalayo magahatag sa panimalos sa mga wala makaila sa Dios, ug sa mga wala magtuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaunom, ang buhat sa paghatag ug ganti. Isaiah 40:10. Ani akaron ang Ginoo, ang Ginoong Jehova moanhi ingon nga usa ka makagagahom, ug ang iyang bukton mohari alang kaniya, ug ang iyang balos anaa sa iyang atubangan. Pinadayag 22:12. Ania karon moanhi ako sa madali, ug ang akong balos uban kanako, sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang mga buhat. Kini nga katakos sa pagbuhat natuman diha kang Hesukristo. Ug ang ikapito nga buhat mao ang buhat sa paghimo og milagro sa pagpang-ayo. Isaiah 35:5 ug 6. Unya ang mga mata sa mga buta mga buka, ug ang mga igdulungog sa mga bungol makadungog. Unya ang tawo nga piang mulukso sama sa lagsaw, ug ang dila sa amang magaawit, kay sa kamingawan magagula ang mga tubig ug ang mga sapa sa kabingawan. Kini nga mga tudling sa mga pulong natuman diha sa pagministeryo ni Hesukristo dinhi sa yuta. Ang mga milagro nga gihulagway sa Isaiah 35 sa kinaiya sa milenyo, apan ang samang mga milagro gihimo ni Kristo og kini usa ka pasiuna sa mga gahom nga ipakita niya sa umaabot pa nga panahon. Hebrohanon 6:5. Og nakatilaw sa maayong pulong sa Dios ug sa mga gahom sa katuigan nga umalabot. Dinhi lamang una tama ng ato ang pagtuon. Hangtod sa sunod higayon, maayong adlaw ug dalaygon ang Dios.